Sa pagkapupos sa ECQ status sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw, andam na ba kita nga mo graduate o mo kanaog sa masa luag nga quarantine status? Sa era nato ang tubag pinaginining maong report. National assessment, but in case it will be lowered, of course, to a lower level quarantine, we already had some plans and measures to be adopted. Kinatubag ni Major General Mel Feliciano, IATF Deputy Chief Implementer, sa pangutana kung andam na ba ang Cebu City nga mo graduate sa ECQ. Gipadayag niya nga aduna nay resulta sa paningkamot sa gamhanan pagpakgang sa pagkuyanap sa COVID-19 ug mas mabatyagan pa kini sa mosunod nga mga semana. Matud pa nga bisan og taas ang recovery rate sa dakbayan apan hatagan gihapon og gibugaton ang active cases. Ang Cebu City adunay 7,589 total cases ug 3,142 ang active cases. Adunay 4,059 ang naka-recover ug 388 ang namatay. One of the means or one of the measures that we will be adopting is a quarantine or lockdown in places that where cases is very active. Masaligon hinoon si Mayor Edgardo Labella nga mapaubos sa GCQ ang status sa syudad ugma adlaw. Apan og galing magpabilin sa ECQ ang dakbayan, aduna pay kakuhaan og pundo ang kagamhanan nga ikaayuda sa mga tao. With the pronouncement of General Feliciano that there will only be like segmental lockdowns on certain areas, not necessarily entire barangays. At least it would diminish, it would reduce the number of subsistence that we will be giving. Samtang, gipahimangnuan usab sa DILG ang mga opisyal sa barangay sa paghimo sa ilang tahas. Dili mo ubos sa napo ka mga kapitan ang giisyuhan og show cause order tungod sa wa pagbadlong sa ilang mga konstituente nga nagpabadlong. Since the barangay captains are our frontliners on the ground, we expect them to be the one to be implementing the quarantine rules and regulations. Gipadayang sa mga opisyal sa IATF nga mabatyagan ang resulta sa ilahang gihimong measure diri sa Cebu City duha ka semana gikan karon. Samtang sa pangutana kung andam na ba ang Cebu City nga mo graduate gikan sa Enhanced Community Quarantine. Ipadayag nila nga huwato na lang ang announcement din sa National IATF o sa Presidente sa Nason. Kauban si Cleofer Lumayag at si Alan Domingo. Balitang Bisdak.